Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Unsa man damo ni mo, Sir Diggs? Magkuha ko pala sa luyo. Pala? Saan man mo pala, noy? Ipala sa ngiw-ngiw o ni Bimbo kuno balik sila. Hay! Magkuha ko. Daw. Ay, naunsa naman nun tayo ni Rexon, oy. Makalabang na tayo ni Layla. Makalabang na tayo ni. Uy, si Bimbo na gid ron. Oh, si Venus. Dinhi ka lang. Akong susiyon sa gawas. Ay, ayaw, oy. Unsa mo pala nga ni Bimbo? Dili mahimo nga mo pakita nagkahadlok ni Bimbo, Layla. Kinahanglan ato siyang atubangon. Pero, Diyan lang ka. uban lang ko. Gahian mo uwi. Mas dili ko pa sakitan ni Bimbo, Rexon. Sige. Pero ari lang ka sa akong luyo, ha? Ayaw na aplihang gate. Taas bitaw na. Dili ta makita sa gawas. Kinahanglan mahibawat akong kinsa nang naas gawas. Kinsa na? Ako! Oh, Bimbo, unsay tuyo nimo? Abliha, pultahan, Rikson. si Bimbo, Rexon. Ayaw kini apliha. Bimbo, dili pa mahimo nga magkagubot ta karon. Tuwa sa Hospital City to Luis ito. Huwag ko yun na unang manggubot, Rikson. Oh, ha? Gusto lang ko mag-isulti kang Layla sa katapusang igayon. Unsa? Uy, hala. Murag wa naman din na siya masuko nato. Salain na lang higayon nga magigsulti kang Layla, Bimbo. Rikson, katapusan lang na ko hangyo nimo. Isip higala nimo sa una. Hatagan ko higayon mag-isulti kang Layla. Oh, makiksulti na lang kung Bimbo, Rexon. Pero, Ingon man siya. Katapusan na lang na mo pa na sulti. May sulti na lang, mi. Sige na, Rikson, pasudla ko. Anhami magsulti si Layla sa sud. Sige na, Rexon. Magsulti na lang, mi, para mahuman na. okay. Mayo kay giblihan nimong gate. Musod ko ha. Bimbo, ay lang panggubot, ha? Padapin. Uy, koy! Kay ako ng panlahon si Bimbo. Ayaw, Sir Dex, oy! Ops! Luy! Sir! Namo. Sir, ayaw na lang sa pag-awayos, Bimbo. Magsulti naman, mi. Okay na yun. Wa si gubat ron, ha? Relax lang una ka, Sir Dex, ha? Noy, Digoy. Relax lang. Hipusa ng pala nimo. Magsulti na sila si Layla ug Bimbo sa katapusang higayon. Kinsa man kaning nanuktok. Oh, Tita, maayo kay may balik ka, Venus. Wa na kamulaho sa pagsuong nila ni Layla. tuwa na si Bimbo sa inyo. Siya na'y bahala tong Layla, tita. Ha? Oh, maayo kay wa na lang ka manggubot dito. Pasalamat mo nga, napugnan pa namo ni Bimbo ang among kasuko. Kay kun wa pa, ambot lang. Kung unsay mabuhat namo ni Layla. Venus, tawata na lang nga wa na gyud mo si Rexon. Nga dili gyud kamo ang para sa usak-usa. Okay ra gyud na nako, tita. Kung dili pa tao ang nakaingon nga nabugnaw si Rexon nako. Ang dili nako madawat. Kay giilisan ko ni og laing babay. Tung Rexon, nga nung misugot man ka nga magsulti sila si Layla o Bimbo diha sa duol sa swimming pool. Basik tuk mong nagkalit ni Bimbo si Layla sa swimming pool. Bantayan na lang nato sila, Noy Digoy. Sam? Ato nang bantayan sila. Okay. Kung wa pa ko nimo badlo nga, ambot lang. Napala gina na ako sa Bimbo. Palahon magkita na ako ba? Ano nga na ka? Kung sa ka, nang hupa mo ka? Wa man, Noy. Hmm? Bantayan na lang yun nato si Bimbo nga dili makapasakit ni Layla. Kana noon si Layla, di sa namadali niya pasakit oy. Kay kamaogo ng mga mot. Basta di lang makalitan.
Bimbo. Kanina raman tangga atubang. Nga sige man lang kag tutok na ako. Mura man sa kong mahilis na madugay na imong tinanawan. Gusto lang ka na kututukan, Layla. Kimingaw lang ko nimo. Ha? Sorry ha. Nakulatahan ako si Rexon. Nadalang ko sa kong kasuko. Nakasabot bang ko ba? Guilty man sa misa mong gibuhat. So, tinuod ko dahil nga. Nga uyab na mo si Rexon. Oo. Mao nga. Kalimti na atong kasal ha, Bimbo. Mahay lang ko ni Rexon, Layla. Nahiubos ko niya. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kuan, nahibaw ko nga nahiubos yung kanamo. Manghay na lang kong pasaylo ni mo ha, Bimbo. Sultihan ko sa tinuod, Layla. Nganong nahimo mang kabo si Rexon? Unsa man, nanguyab ba siya nimo o gipugos ka niya? Ang butoy. Kalit mo lang ang mga hitabo. Ha? O siya buti mo ipasabot? Kalit lang yun pa nga. Nga nahimong kami. Huwag ito na matuyo ah. Pero, mauni pa ngayon ako pasaylo ni mo. Wa na lang unta ko ni mo sugta. Ha? Dili unta sama ini kasakit ang akong bation karon. Nahibaw yung ka. Unsa ko ka-excited sa tong kasal. Unya sa kalit lang. Mauna ni ang nahitabo. Nagpakidnap ka na Rexon. Dili man yun siya nagkidnap na ako. Pero iyang, Iyang plano nga ipakidnap ka, mo ba? oo, ubos ko na sa pagtugot ni Papa Luisito. Unsa? Nahibaw si Tito Luisitos pagkidnap ni mo? Oo, kay nanangid man si Rexon niya. Mao ba? Nananghid gina si Rexon kang Tito Luisito. Maumong ko nun no, Bimbo. Labag yun ni mo si Rexon. Oo, Mao ba? Wa na lang unta ka mo tando nga magpagkasalta, Layla. Wa na lang unta. Bimbo. Ayun na lang kasuko, ha? Ayun na lang kayo, boss na ako. Kuan, tagan pa ka makitang babae. Kuan, gwapo gud ka. Unya, kwartahan na ka. Ikaw nga ako gusto, Layla. Ug ako na mag-inuntay tag-iya ni mo ba? Pero giilog ka lang na Rexon ako. Bimbo, ayun na lang lagi kayo, boss na mo. Mag-ampo na lang kung maminyo din ka. Di ko magminyo, Layla. Di ko magminyo. Kung dili man gani ikaw nga kumasawa. Ha? Maunit man eh. Unang higayon nga naingon ko ini usa ka babae, Layla. Ug sakit. Sakit pagid kayo. Bimbo, Kay labing suod pa nako ang nahimo kong karibal. Oh, nidigoy. No. Unsa mas Bimbo? Mihilak naman nun nga nakiksulting Layla. Sakit-sakit bang yun ang naitabo niyo dong. Kay suod magud mo. Unya nahimo na may noong kamo si Layla. Ikaw sa gudong ba? Kamausag yung kang mangilog pa nga sa unon, uy. Hilo na noy, eh. Ako ang una. Ha? Usay ikay una. Ay, napangutan na, noy. Basta, bantayan na to silang maayo. Sakit lang kayo ang nahitabo, Layla. Sakit ko kayo. Bimbo, ayun lang to ang paghila ko eh.
Kay maluoy niya ako nimo. Layla, mahal ta kayo ka. Nung sakitan yung ko nga giilisan ko nimo sa labing suod ko pag yung higala. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!